Aniya na ang mga dagkong balita karong adlawa sa One Mindanao. Lalaki nga nag-rescue sa nakuyapan nga trabahante sulod sa kinalot nga bangag sa barangay Pangyan sa Davao City, patay human giingong na-suffocate. Sakit kayo sa ako ang buot. Sa tinuod lang, pag musuroy ko, kunya mangutana ko, pila ang inyoha ang isa sa pinakadako na mga palitay og boto og sa Bohol 5,000, 10,000 pod ilaha didto. Sa inyoha diri 5,000. Vice President Sara Duterte nagpatutsada sa mga kandidatong giingong naga-vote buying atol sa iyang speech sa meeting di Avance sa Kidapawan City. Tag 5,000 pesos kuno matag butante. Dili dawaton nga balota, lakip sa aberya sa ACM sa usa ka clustered precinct sa General Santos City. Pahinante, patay human mahulog ang truck sa pangpang sa Upper Puerto, Cagayan de Oro City. Laing bao-bao na damay sab, upat, samdan. Mga senior citizens sa Davao City, gikalipay ang pagpasa sa second reading sa pagdugang sa annual subsidy gikan 1,500 pesos ngadto na sa 3,000 pesos. Ito ang GMA Regional TV 1 Mindanao.